Once again, may buntag sa tanan. Inay ng tapat, may buntag. Today is the 4th Sunday of Advent. Nagalaong ta, unasabta nato, fully well, unsa ka importante ang atong pagpreparar sa atong paglakaw, our walk with God. Niini nga panahon, miski ang Ebanghelyo nakita nato, ang mga tao, si Ahas, Birhen Maria, nga inahan ni Jesus, they face difficulty. Naa sila sa kalisod because of situation. Unsa may atong pagabuhaton sa dihang naatas sa kalisod niini nga kinabuhi. Number 1 ang atong pagabuhaton, we must know who Jesus is. Kinahanglan nga mahibulot kung kinsa si Jesus. Do we know Jesus personally? Or can we hold on the promises of God at all times? Usahay dili kayo ta makasabot kay tungod kulang ta sa gitawag nga pagtulunan diya sa iyang pulong. Especially when we face adversity and uncertainty. Walay kasiguruhan. Moingon ta sa atong kinabuhi, come what may, bahala na. Why? Because we don't know what God, unsa ang gusto sa Ginoo sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Pagduol ta sa Ginoo, miski ang John chapter 3 verse 3, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Romans 10 chapter 9, if you confess Lord Jesus in my mouth and believe that God raised Jesus from the dead, you will be saved. Ang kaluwasan importante. Ang pagka-born again nato importante sa atong kinabuhi. Para natay kasiguruhan, matudluan ta unsa ang kabubuton sa Ginoo sa atong kinabuhi. We are surrounded by our enemies. Like Mary, like Ahas, gilibutan sila sa kaaway. Most of us cannot recognize who our enemy is. Daghang ka nato, dili ta maka-recognize kinsa ang atong kaaway. Basig ang imong kaaway, maura ang imong kaugalingon. In 2 Corinthians chapter 4 verse 4, nagaingon, dili sila motuon niini tungod kay gibutaan man sa Dios niining kalibutana ang ilang mga hunahuna, busa dili sila makakita sa kahayag sa maayong balita mahitungod sa himaya ni Kristo nga mao ang sibo sa dagway sa Dios. The God of this world blinded the eyes to those people who don't believe in God. Gibutaan ka unsaon nga dili sa pag-asenso sa imo kinabuhi, espiritual o pisikal o material. Kaya natay pagtuo. Pobre naman mi o dili mi mo asenso. Baka ka na kay gusto sa yawa nga maglisod mo permi. Hanto day panahon nga mobiya ka na sa pagpangalagad sa Ginoo. The Word of God sa itong ikanta ganiya sa offering. To serve God. My desire is to serve God. Acolyte, your desire is to serve God. Banda, your desire is to serve God. Dance, your desire is to serve God. Ushers, your desire to serve God. Tanawa ra gyud na mga ministers kung unsa ang kulang nato. Ganahan mo nagtanaw. Nga nabili sa banda si Rera. Kulang ta sa pagdala og torch. Where are you? Usahay maayo lang ta mo kanta. My desire is to serve God, but where are you?
Kulang-kulang ta. Miski ni ang panato, live streaming is so important for us. We are giving live. Pero sa'yo maglisod, kaya muna walay tao, asa man mo. Hadlok mo nga absinan mo dito sa inyong eskwelahan. Time management ang atong kinahanglan. I-divide na to ang atong time. Magmatataog sa'yo. Amin mataana. Hello? So that we can fulfill the desire sa atong kasing-kasing nga mo alagad sa Ginoo. Pero naagaling sweldo na, magtaranta man. Sa Ginoo ay sweldo ting. Our desire to serve God because He is our God. Gibutaan ka unsaon nga dili pag-asenso sa imong kinabuhi, espiritual, physical o material. Gusto sa Ginoo nga magkinabuhi ka nga bastante. 3 John chapter 2, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as your soul prosper. Sa atong pag-asinso, espiritual, physical, o material. Dili nga mahimot ang milyonaryo, kundi eksakto ang atong panginahanglan. Amin ba taana? Even though, now that we are Christians, pariha kang ahas sa atong first reading, the King of Judah and heirs to the throne of David, ahas na surrounded, gilibutan sa siyang kaaway ng gusto, puhuon, patyon silang tanan ng mga Israelita who wants to destroy him and his people when we are surrounded by our enemies who want to destroy us also. Daghan kaaway kita mga Kristohanon, whether you like it or not. We are surrounded by our enemies. Unsa man ang atong kontra, surrounded by poverty, kapobrihon. Surrounded by sicknesses and diseases. Unforgiveness. Hatred sa isang katao. Not loving our neighbors. Dili, maayo nga relasyon diya sa iyang isig ka magtotoo. Miski diri sa simbahan. Naatay attitude, anak. Hello? It's time for you to reconcile. That is the enemy within. What happened to Ahaz? God in His mercy, kung unsa iyang gisaad, God fulfilled. Gituman that God will not abandon, dili niya biyaan. Kung unsa ang iyang gisaad, what He had made promise to Ahaz, or King David, nga descendant sa trono, or from Abraham, pagatumano na sa Ginoo. Mga dato man sila during the time of Bishop, especially si Abraham. Unsa may gilgo sa Galatians? If you are in Christ, you are heirs according to the promise. Kung naa ka diha kang Kristo, kung unsa ang gisaad sa Ginoo kang Abraham, maato na. Hello, but are we believing that? Kung kinsa naa kang Kristo, means nahiusa. Gidawat nimo si Kristo nga personal o manluluwas og Dios sa imong kinabuhi. Then you are heirs of Abraham. What God promised Abraham will be fulfilled. Except for maabotag na bintaan niyo sa ayap at mga buros. Pero yung sabi tumano niya, He will protect you, He will bless you. Gusto ba natin panalangin? Maabot na lang ang tuig. Matapos na ang tuig 2022. Kumusta ang Bishop? Maurag gihapon, pordoy. Ama pordoy kita.
Ay mao may mga nahuna. You claim the promises of God sa iyang pulong. Pero kung wala tayo eksakto nga relasyon di sa Ginoo, how can God will fulfill His promise to you? Obedient, magmasinugtanon, usay nagreklamo ta nga daghan pobre. Gamay ra kayo na. Dali ra na nga solusyon sa Ginoo sa atong kinabuhi. Wala sa ingon nga milyonaryo ka, kundi bastante ang inyong panginahanglan. Saon ng bishop, paghatag sa imong tithe, amo kilain itudlo ninyo. Isa kung saan akong nudnod o bihans na sa iyong dagway, mga tangtang na lang na inyong buhok, wala'y mahitabo, anak. What follow the principles of God. Sugdi ninyo. Amin ba ta, anak? Amen. Ingna inyong silingan nga, sugdi paghatag sa imong ikapulo. Otro ha, pabungol-bungol mo ng uban. Ingna, sugdi! Basta kwarta galing, pabungol-bungol dahil ta. Napara-usahay nga, kuota sa itong bulsa. Mangita-gitag na giring-giring diha, kitaguan nato na ang kuhan, ang tibuok. Giring-giring. Pero maghimor ako dirig, butanganan sa kwarta nga kung piso ang ihatag mo, tingog ba, ilang nga piso rin yung yatag. Joke only. Pero kinahanglan naghatag tagikan sa atong kasing-kasing. Gusto ba ninyo masinso? Amen. Maura na, walay lain. Bisag unsa nga klase nga investment imong ihatag, walay makalabaw kung kita nag-invest diha sa gingharian sa Ginoo. Diin, walay taya o mananap o unsa nga klase nga sitwasyon nga mo pahawa ni ana, nga mo sunog ni ana nga buhloton. Sa ako nang gingon, God will not abandon the promise He had made to David and his descendant as a descendant of Abraham. If you are in Christ, you are a new creation. Usa ta diha kang Kristo. Mao na kung unsa ang privileges nga gihatag sa Ginoo sa iyang mga katawhan karon ug kaniadto, mao ra gihapon because Christ is the same yesterday, today and forever. Amen ba ta na? Wala mautro ang Ginoo. Kita ang nautro. Karon nga nakadungog ta ning ini nga pagtulunan. Ang uban nga di na kung simba din na kay kwartahay mo na diha. I've been doing this for how many years? Probe ni sa among kinabuhi. Ug sa akong asawa. Pagsugod pa lang namo ni pag-ipon, ko nga kinahanglan nga maghatag ta sa ikapulo sa Ginoo because I was trained when I was young to give our tithes. Unya kay ito ang sa slide na reliyon, isa kasabot ana. Ang ilaw sa man limos. Ano may limusan sa Ginoo? Hagas mo limos sa Ginoo nga tag-iya sa kan. Wa mo kuyap eh. Nay usay mo ta maghatag tag limos. Ha? Pa man limos. What is due nga iya sa Ginoo atong pagatumanon? Blessing. Pero lisod na kang maghatag tag 1,000. Kuha ng 10% sa gatos, kaya pa. Moabot galing milyon. Agoy, pwede naman ako na ipalit og sakinan. Magtahit ko 1 milyon, palit na ako og sakinan. Mura maghihapon, kaya ang imong ikapulo, kung imong kanon, wala kay natanom. Imong gikaon, imong ra gikalibang, di impas na. Ano diha? Wala kay gibutang nga investment sa Ginoo. Ako na po di ko kahadlok og tudloan eh. Why? Because it is my experience.
Labi na karong Pasko, daghan kay itong mga buloton. Wala na magaling ko mga og lechon o whatever. Kaya nahibaw na ako na dako kaya itong gasto sa Christmas Eve o katong Feast of Christ the King. Daghang kaya ita himo dagto mga panahon. So wala ka mangayo. Nagpalit pag baboy worth maybe 20,000. Karong Pasko sa atong party. So I don't know how the church can pay this, but wala na sa ako. Panalanginan sa Ginoo para manalangin ko sa uban. Amin mo ta, anak? To be a blessing to others. Usay dili taguna-una, anak. Sa maghatag ta sa atong ikapulo ingon ang pulong sa Ginoo. I will not allow Satan, di na allow si Satanas na magsinamok sa iyong finances, maghatag og sakit sa iyong pamilya, na grabe. Yes, masakit man ta, parang problema na. But God will sustain, God will protect us in every area of our lives. Magbaha man magbagyo, taliwala sa bagyo, baha na ka. But God will give you peace of mind. And you will be reminded the promises of God that God has given to us. King Ahaz had lost hope in God. Nawadaan siya o paglaom. Parihan nato, kawadaan to paglaom. Like the prophet Isaiah, we are called in hope to believe against hope. Paglaom. The Mother of God faced a lot of problems or situations sa iyang kinabuhi. Tremendous responsibility. Naburo siya nga way amahan. Physical nga amahan. Og niadtong panahon na maburos ka, disgrasya ka, nawatay tatay. Pero karon maburos ka lang sa watay tatay, absolutely may kay suroy-suroy. Kinsa may tatay ana, ako kay bawo ka naman, kalikod ko. But Mary, in spite of situation, strong woman, a child could be born without a natural father. It requires faith and trust in God and His promises. Nagtuo si Maria sa gisulti sa anghel. Mary was not married. Naburos ka na walay kasal. During that time, kung naburos ka na walay kasal, disgrasya ka. Miski ang pamilya siguro ni Joseph, dili maka-accept sa iya, ganun na itabo na niya. But Joseph understand with revelation from God. Nagsabot siya sa pagpahayag sa Ginoo kaniya. But Mary believed nonetheless and trusted in God's promises. Like Mary and Joseph is a model of faith for us. Mga modelo ni sa atong pagtuo, sila atong matanaw. Nakita kung naay moabot nga trahedya o problema o dakong problema sa atong kinabuhi. Makita unta nato ang kinabuhi ni Maria o ni Jose. Even bad circumstances and a lot of problems, God has not left us alone. Dili ta na biyaan. Ni pasagdan. Kay kining atong emosyon mo ni kusog kaayo. Unsa may akong gibati amo na gini bala, di na gini mo unsa. But it will change if we submit our lives to God. Mag-change na.
ba ang simbahan nga puro ta makasasala diri aming matana. Kisa way sala be? Hoy. Mayo pod. Kaya kung nipataas ka, to ano yung kasalangin unta. Pero matingala mi ganun kami ni apa. Kisa may makasasala diri be? Pataas ka mo. O kanang duha na natulog, kuita. Kalit lang yung direct. Kasi wala direct. Pataas. Pero nitindog man ka. Aw, wa may lain nga nitindog bisap, ikaw raman ug ako. So kung asa ka, dito po ko. Kinsay ba ito sa impyerno gina? Alim mo ko ano? Gusto ka mo ito sa ako? Kita naman yung duhagin na tindog na bisap. So, talaga yung duhang mo ito. Sa ako naging even bad circumstances and a lot of problems. God has not left us alone. He gave His Son, our Savior. Let us celebrate Christmas with a joyful hearts. Kita mabalaka kayo, pabalaka ka, man may misa de Gallo, wala may midnight, sana ito yan? Noche Buena. God is your source. Trusting God in that, maabot na. Pero depende na sa atong tagsatagsa ka kinabuhi. Ang espiritu sa kapobrehon mo yun ato ibatol sa atong kinabuhi. Na wala tag ikuha sa Ginoo na for that. But He wants us na maasinso sa atong tagsatagsa ka kinabuhi. Mao ka ng Ebanghelyo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen.